Sure, bak ma-channel rin ato kilato na ka-adventure. Gikan ko sa biyahe sa lungsod sa Pilar Bohol ka-adventure. Nya nagdali ko og uli. Unya karon ka-adventure na ako sa crossing karon sa barangay Bayang ka-adventure. Karon ni una ko sa mga kauban kay karon ang adlaw ka-adventure July 4, 2021 ka-adventure. Karon ka-adventure na karon sa barangay Bayang. Unya karon ka-adventure na ako mga kaubanan diri sa Worker of Mercy ka-adventure. Ang uban wala pa ka-adventure. Atong makita karon ako mga kaubanan nag repack na sila o batong ka-adventure. Kaway ma'am, kaway. Kung mga adventure karon gihinuan na ang venue para sa community pantry unya mga alauna ka-adventure ari diri i-held diri. Okay, what's up ka-adventure? Karon ka-adventure nagkuha mi og lamis sa ka-adventure para prepare para unya ka-adventure nang atong mga kaubanan sa Worker of Mercy ka-adventure nga mga maabtik adventure o ka-adventure nag kuana og litra ka-adventure nag-prepare na si ma'am unya na ang atong mga kinakusgan nga mga CYM nga ni suporta po nita basta ka-adventure unya ato makita atong mga ka-adventure karon ka-adventure nag-ilis na ko sa uniform sa community pantry ka-adventure unya karon ka-adventure ang mga katawhan nga tagaan sa community pantry pangulo sa Padre Cura sa San Vicente Ferrer ka-adventure. Okay, ka-adventure anya tantad ka-adventure mag-abot-abot ta ang mga kaubanan na ka-adventure nya mga katong pare Felipe Almunicar kay kami naghakot sa among gihakot karon ka-adventure ang 40 ka buok bangko ka-adventure na nalay 20 ka bangko among hakoton ka-adventure kay nagabot-abot na ang mga katawhan ka-adventure nga tagaan sa tao community pantry ka-adventure. So sa ka-adventure naghakot mo sa mga bangko ka-adventure. Makita karon ang mga gulay nga ihatag sa ka-adventure yung kalabasa, to na batong ka-adventure, to na itlog dito ka-adventure.
pansit kadventure, bihon. Ay gatas kadventure. Ay Lucky Me kadventure, Lucky Me chicken, Lucky Me beef. Nay asin, na ay magic sarap, na ay Nescafe kadventure, na ay Silver Swan, gamay, na ay bugas kadventure. Gunit tukog microphone eh. Murag taud-taud lang. Kayo kung magsimula na lang. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. This is the mix of DJ Boom Boom. Maayong kami sa tanan. God is good. All the time. That is good. Okay. Ini mga pananato sa purpose of mercy. Hikap ko sa Ginoo na mahintay ko sila na maakot sila sa kanila. Dili na malalunod ko yung pagbubukan na natin sila na malunod. Salamat sa Diyos kay Lord din na ako. Ulit din sa na mahilo ulit ko sa Salamat sa kamay ng grasya ninyo. So yan kasi masih more. So maayo nila o kanan kasi maka kadang kahulog ma.
Okay, what's up ka-adventure? Karong ka-adventure, so na ka-adventure ang pag-distribute sa mga relief goods sa ihatag sa mga katawhan sa Workers of Mercy ka-adventure. Kanya ang mga magdala o sudalan ka-adventure ang tagaan ka-adventure.
Masa mo dia. Ikaw mo dia. Workers of Mercy of sa kanang Pantry Kura si Pantry KK Gupita. Daghang salamat Pantry. Ang Pantry Pantry Kura Parupo sa San Vicente Ferrer sa San Pascual o Bohol ka adventure mo ay nagdumaan ng adventure ni Workers of Mercy sa Community Pantry ka adventure at makita ka adventure. Ako na mga kaubanan ka panahon nga karon ang mga katawhan diri sa Barangay Bayang nalipay sila president. O si Ma'am, Vice President. Ang Vice President si Vice President si Ma'am Junti Mangayaay Ma'am. Mangayaay. O niya si Sir Lorenzo sa adventure. Kaway. Okay. Niya adventure. Daghang salamat kaniyong tanan ka adventure. Maghinaot ko na malipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Kaya salamat ka adventure. God bless.